welcome no sa atong programa. Unang-una ato ang gi-acknowledge no ang atong labaw nga makagahom sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Magdungdung usab kita pinaagi sa programang usisa sa kamatuoran. Og wala ko'y mahimo no batok sa kamatuoran, gawas sa pagdapig sa kamatuoran. Kini si Brother Jason no magdungdungog ta sa atong programa no, og welcome sa programa nga usisa sa kamatuoran. Kumusta kamong tanan mga igsoon, mga Facebook live viewers? Kumusta kamong tanan? Og ninintak na praise God. Karon sa bang panahon nga ato ang tagaan og panahon kining pulong sa Ginoo nga sumala pa sa Biblia. Praise God nga ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magula diha sa baba sa Dios. Pasabot mga igsoon nga gikinahanglan gyud ang pulong sa atong Ginoong Dios kay kining pulong no mahimo nga mabusog ang ato ang espirituhanong bahin. So ninintak na tuguti ko ninyo no sa pag abli no sa balaang kasulatan. Praise God. Ug sumala pa no sa balaang kasulatan nga kining pulong kaning Biblia mo ni siya'y kining gituga sa Dios no. May kapuslanan sa pagbadlong, pagmatuto og pagtulid aron ang katawan sa Dios mahimong mamahingpit, masinangkapan sa tanan nga mga buhat. So nining takna no ang ato ang hisgutanan mahitungod kini sa atong Ginoong Hesus. Praise God. Kung unsa man si Ginoong Hesus no para nato unsa man si Ginoong Hesus. So ato karon nga mabalaan pinaagi sa pag basa man sa balaang kasulatan. Ug niya no ako day nga gipasalamatan no ang mga Facebook live viewers igsoon no, welcome sa programa nga usisa sa kamatuoran. Ang katuyuan ini mao gyud ang tuki sa pulong sa Ginoo nga anaa mabasa sa Biblia. So mobo lamang kita mga oras no na lang tas mga 30 minutes alang sa pag share ining pulong sa Ginoo, especially nga mahitungod kini sa atong Ginoong Hesus. So siginsa man sa Hesus. So unang-una igsoon atong basahon ang sa Juan 1:1. Okay? So sa Juan 1:1 sumala pa sa pulong dinha nga nagpamatuod. Praise God. Mahitungod sa atong Ginoong Hesus sa mabasa sa John 1:1 or sa Juan 1:1 sa ato ang pinulungan. Okay? So sumala pa igsoon sa Juan 1:1 nagyon ang pulong sa Dios. Sa sinugdan mo na ang pulong o ang pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. So ang ato ang topic karon sikinsa man si Jesus. So ang Juan igsoon, Juan kapitulo 1 bersikulo 1 naghisgot kini may tungod sa pulong. Okay? Sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. So unsa day kuno? Mga igsoon? Alay ko to. So unsa day kuno igsoon? Sumala pa sa Biblia nga sa John 1:1 hindi nga sa sinugdan mauna ang pulong. Unya ug ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong.
Dayon iatras nato kinsa maning pulong. Kay sumala pa sa sinugdan mao naman ang pulong. So kung atong iabanti sunahan kinsa man kining maong pulong. Sa Juan 1:14 mabasa, ug ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Ug among nakita ang iyang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So sa ko no, sa sinugdan sa John 1:1 ingon diha sa sinugdan mao na ang pulong. Ug ang pulong kauban sa Dios. So kaning pulong nga uban sa Dios ug ang pulong ug ang Dios ang pulong. Bupasabot kini nga pulong word is mao ni ang Dios. Sa verse 1 nga kung iabanti na to sa verse 14 dayon daigsoon, ug ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya puno sa grasya ug sa kamatuoran. Naa ang punto maigsuon sa John 1:1 nga og sa John 1:14 nga nag-ingon diha nga ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo kanato. So wa na may kung atong sabton ang pulong sa atong Ginoong Hesus, praise God, nga giingon diha nga ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban nato. Imong sabton maigsoon sa John 1:1 kanang pulong nga maong Dios. Og ang kanang pulong nga sa John 1:14 kanang pulong nga mao ang nahimong tao og mipuyo kauban nato. Walay lain mga igsuon nga atong makita, praise God, nga nagpakatawo sa kalibutan mga igsuon. Praise God, nagpaila nga siya mao ang anak sa Dios. Sa John 3:16, kung lantaw nimo, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. So tungod sa gugmas Ginoo, iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo og musalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So sa John 1:1 nagingon nga ang sa sinugdanan pulong na siya o kanang pulong nga Dios. Sa John 1:14 ug ang pulong mipuyo uban kanato. So katuding Dios mipuyo nahimong tawo, ang Dios nahimong tawo o mipuyo siya uban kanato. So kung lantaw ni igsuon nahimong tawo ang maong pulong. Unya sa John 3:16 no, kung imong basahon diha ug ang tungod sa gugma sa Dios no iyang gihatag ang iyang bugtong anak. So wa na ila inigsuon nga gihatag kato di ang pulong nga mipuyo na nahimong tao og mipuyo o uban sa mga tao katong anak, which is mao'y gihatag gikan sa amahan. Kay mingon man diha sa John 3:16 nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son. So iyang gihatag igsoon ang iyang bugtong anak, hallelujah, tungod sa iyang gugma. So ma-identify nato kinsa man sa Jesus. Unang-una makita nato nga kanang anak mao na si Jesus Christ, no? Unya kanang maong anak mga kaigsuonan gisulti usab kana no sa Isaias kapitulo 9 versikulo 6 no, ato lang hisgutan niya, naghisgot na siya diha mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Na so karon igsuon ang John 1:1 o John 1:14 and then basahon nimo ang John 3:16, why lain day ang John 1:1 o John 1 verse 14 kanang pulong diha nga minahimong tao mipuyo uban sa tao mao din na si Jesus. Mao si Jesus suportado sa John chapter 3 verse 16 nga mingon diha nga tungod sa gugma sa Dios iyang gihatag ang iyang bugtong anak. So kato di ay igsoon nga mianis kalibutan katong pulong nga nahimong tao may puyo uban nato, kato di ay si Jesus Christ.
ang gihatag, ang bugtong anak nga gihatag sa Dios tungod siyang gugma sa mga katawhan mga igsuon. Now, karon, hallelujah, atong basahon ang sunod nga bersikulo, praise God, sa Genesis 1 verse 27. Okay? Genesis 1 chapter Genesis chapter 1 verse 26 up to 27 mga igsuon ato ning hisgutan karon. Hallelujah, especially nga masayra nato dinhi kung unsa pod ang hisgutan dinhi mahitungod sa atong Ginoong Jesus. Okay? Sa verse 26 yun diha, praise God, og mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, igingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibok nga yuta, og sa tanang mga nanagkamang ibabaw sa yuta. Praise God. Verse 27, og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae gibuhat sila. So karon mga igsuon, si Jesus Christ ba kaparti ba siya sa Trinity, or si Jesus Christ dili siya Trinity, dili po siya part sa Trinity kundi one ra gyud, no? Ang Genesis 1:26 makaana ka nga murag sa kung analisar nimo igsuon daw mugawa sa imuhang pag-analisar nga ang Genesis 1:26 pag-ingon gani sa Dios nga og mingon ang Dios. So sa Genesis 1:26 mingon diha ang Dios. Praise God. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Praise God. So pag ingon sa Dios nga buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, pag ingon diha igsoon nga nato, simply igsoon ang magawas diha is doon na sa gitawag og plurality. Okay? Nato god, nato plurality. Unya sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibok nga yuta, og sa tanan nga nakakamang sa ibabaw niini. So sa verse 26 daw nag-refer siya og plurality. Kay mingon man ang Dios nga buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon nga kasama nato. So pag ingon mga igsuon nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, ingon nga kasama nato, daw mogawas sa igsuon nga tulo or daghan, more than one mga kaigsunan ang partida, no? Partida or daghan igsuon mo na nga makain ka nga dili agor wala agor ginusara sige ng Hesus tingali lahi gid siya sa kanang gitawag nato ba og amahan. Si Jesus Christ is nagpabili ng isang anak. So naay punto diyan ang mogawas nga magay nga murag diha nga punto nga daghan man. So unya sa verse 27, so maklaro na pud nato, no, sa verse 27 nga kanaghisgot na sa igsuon nga dili daghan ang magbubuhat kun dili sumala sa mabasa igsuon usa ra gyud ang magbubuhat. Okay? So align ko monitor sa kan live. So mo na igsuon nga usa ra gyud ang magbubuhat, no, sumala sa verse 27. Sa verse 27 atong basahon, o gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, o sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. So mga kaigsuonan, sa verse 27 makita nato nga dili sa matawag og
daghang creator or daghan ang magbubuhat, kundili sumala diha igsuon sa 28 usa ra gyud ang magbubuhat at 27 usa ra gyud ang magbubuhat. Kay nag-ingon diha sa verse 27 sa diha nga nabuhat na sa Dios ang langit ug yuta, ang tao yun sa diha, o gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. So ang creator mga igsuon usa ra gyud, usa ra ang creator, praise God. Ug unya ang si Jesus Christ, kung iyon ta nga separate siya, praise God, sa amahan. Kung lahi ang amahan, lahi ang anak, lahi ang Espiritu Santo. Kung ang amahan igsuon may tawag siya og creator, praise God, si Jesus Christ creator ug ang Espiritu Santo creator. So daghan ang magbubuhat, daghan ang creator. Amen. Pero sa Biblia masabtan nato diha no, ang klaro og tin-aw kayo nga usa ra gyud ang creator. So how comes nga si Jesus Christ mga kaigsuonan, praise God, nahimo sab siyang creator nga siya katuraman tong siya man tong gianak ni Maria mga igsuon. Kunya si Jesus Christ tao man siya. Tinuod igsoon, tao si Jesus Christ, pero how comes nga nahimo siyang creator? Muna pangutana sa unsang paagi igsuon nga nahimong creator ang atong Ginoong Hesus Kristo. Muna nga ato karon nga gitun-an si kinsa man sa Hesus. Now, ang klaro mga igsuon, balikan nato ang John 1:1 nga sa sinugdanan mauna ang pulong. So unang-una ang existar is ang pulong, unya kining pulong nga Dios. So when we say pulong, walay makakita mga kaigsuonan, dili siya makita. Ay either madungog nimo siya pero di nimo siya makita, or mabasa nimo siya pero di nimo siya makita. Kay pulong man siya, no? Og sumala pa sa Biblia nga og ang pulong Dios. So kung ang pulong Dios unya dili siya makita, praise God, mo coincide siya igsuon sa alay kog abli sa sa John 4:24. Praise God. Kay sa John 1:1 kani pulong nga Dios man, unya di man siya makita, dili siya di siya mahikap mga igsoon, no? So mo coincide sa igsoon nga kung di siya mahikap, so dili mo tawag sa immortal. Amen. Immortal siya. Kung imuha nga studyhan kining Biblia, immortal. So karon ang John 4:24 nayon daigsoon sa John chapter 4 verse 24. Nagan diha ang Dios Espiritu. 4:24, God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Unsa day kuno? So mala pa sa John 4:24, ang Dios Espiritu, og ang magsimba diha sa Espiritu. So buto sabot igsoon, dili gid sa immortal siya, di siya mahikap, kay Espiritu man siya. Og ang managsimba kaniya musimba gyud diha pinaagi si Espiritu. So di mo sa mahikap, either di mo sa kana maganing mahikap mo dito pagkasulti mahikap nagsuon ang Dios nga labaw nga makagagahom nga maoy magbubuhat sa tanan, no, dili sa makita maigsuon. Now mo-proceed ta kay sunod ta nga bersikulo sab, no, sa pangutana diha kung madaghan sila, kung madaghan mangha, no, kung lang taon nimo, kung halimbawa mo gawas, no, sa pag-analisar nga mudaghan, so ma-solve ni sa mga igsuon pinaagil sa mga bersikulo. Kay usay manggod ang kining pagtuon sa Biblia, ang mogawas mga kaiglaan is kanang do na siya kana maganing
mga supporting verse nga mohatag siya og pagtin-aw sa mao nga gipasabot no sa lain food nga mga bersikulo. So una, naghisut ganina og daw plurality sa Genesis 1 verse 26. Pero kung imong iatras sa unahan, praise God, singular di ay no, sa Genesis 1 verse 27 nga gihimo sa Dios ang tao, sama sa iyang pasabot singular kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Now pamatuod mga igsoon sa sunod nga punto, pila man di ay, amen, pila man gid kaamahan, okay, pila man kaamahan na igsoon ang kanang gitawag nato og magbubuhat, no? Kay daghan man kung lantaw ni dito sa Genesis 1 daw magguwas siya nga daghan, pero atong lantaw din kung pila bagyod no ang amahan nga magbubuhat sa kalibutan o magbubuhat sa tao igsoon. So Malakias kapitulo 2 bersikulo 10, no, atong basahon kung pila man kabuk ang amahan, unya ang amahan refer sa Dios, so pila man kabuk ang Dios nga magbubuhat. So Malakias or Malakay chapter 2 verse 10. Okay, so sumala igsoon sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 10, naging di ang pulong sa Ginoo. Wala ba kitay usa lamang kamahan, dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato, nganuman nga maloibon ang tasatagsa kanato batok sa iyang igsoon sa pagpasipala sa tugon sa atong mga amahan. So dunay punto mga igsoon nga kining gitawag nato og kanang pila man gyud, no, pila man gyud ang creator, no, pila man ang creator. So sumala pa sa Biblia nga klaro ra, sumala pa sa Biblia nga ang creator igsoon Malakias kapitulo 10 bersikulo 2 bersikulo 10 nga adunay usa ka Dios o usa lamang ka amahan o usa lamang ka Dios nga nagbuhat kanato, no? So mana igsoon nga dunay usa ka creator di ay, unya ang usa ka creator way lain ang atong Ginoong Hesus. So kana igsoon pinaagi sa maong creator nga si Ginoong Hesus, praise God, nganong mo abot man pud sa punto nga nahimo naman si Jesus Christ nga creator. So atong masayran karon sa unahan, pero sa dili pa ato sa nga uting kayon kining sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 10, no, nga nagingon diha, wala ba kitay usa lamang kamahan, dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato. So ang punto nga aduna lamay usa day kaamahan mga kaigsunan o usa ka Dios, usa ka Dios mga igsoon ang nagbuhat kanato. So usa ka Dios ang creator magbubuhat. So karon kung plurality pa, no, kung daghan pa ang magbubuhat, so kung ang amahan magbubuhat, no, unya so ang espiritu din na po siya magbubuhat, si Jesus Christ din na po siya magbubuhat, mo ba? So dili siya mahimo igsoon nga mo kon sa into plurality tungod kay usara gyud, usara man ang magbuhat. So mo na igsoon, usara gyud ang magbuhat, creator nga mao ang Dios, no? So usara. Now proceed ta sa next nato nga kuan bersikulo nga tong hisgutan dinhi sa Isaias 9 bersikulo 6. Okay, kay usa man gid ang magbuhat igsoon. So how comes nga paano nato maresolba nga ang kana ganing magbubuhat, praise God, usara pero ang amahan magbubuhat, ang anak magbubuhat, ang espiritu magbubuhat. So daghan ang magbubuhat. So paano nato siya ma-resolve? No, paano nato siya i-resolve ang maong kumbaga
confusion, no? Kumbaga daw confusion ba, or na confuse ka maigsuon sa labton nga pulong sa Ginoo. So kinahanglan ato karon masabtan paano nato ma-resolba ang gitawag og kanabaga ning confusion sa tao kung dili niya masabtan kining pulong sa Ginoo. Kay ang magbubuhat ang Dios, no? Og usa ka amahan. So karon paano nato i-resolba nga ang magbuhat usa o niya dunay amahan, dunay anak, dunay Espiritu Santo. So every or matag usa nila kung creator sila mga igsoon, lisod siya nga i-resolve nimo or mapatunayan nato nga lahi-lahi silang creator. So dili lisod siya, pero pinagis pulong sa Ginoo, pinagis Biblia nga atong pagisgutan, masabtan nato nganong usa ka creator o pinaagig son sa sulat sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. So ang kaning chapter 9 sa Isaias igsoon nagisgot kini mahitungod sa usa ka bata nga si Ginoong Hesus. So sa usa ka bata nga si Ginoong Hesus, nagisgot kini niya sa bersikulo 6 Isaias chapter 9 verse 6 ningon diha nga kay alang kanato ang usa ka bata na tao. So alang kanato daw igsoon ang usa ka bata na tao, unya alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makakagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. So iyon ang Isaias 9:6 nga alang kanato ang usa ka bata na tao. Gipanagna ni propeta Isaias nga ang usa ka bata igsoon mataw alang nato, para sa tao ang usa ka bata mataw. Nya unsa man ang iyaha nga kanabagan ning gitawag nato igsoon og kanang gitawag nato bagani og sa Isaias 9 bersikulo 6, unsa man ang iyahang di bang gipasan, unsa man iyang role, no? Kaning bata unsa iyang role sa diha nga mataw na siya, unsa iyang role. So sa Isaias 9 bersikulo 6, ang kaning bata nga lalaki gihatag og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. So kaning bata nga lalaki igsoon ihatag og kining kagamhanan itungtong sa iyang abaga, no? Kini igsoon si Jesus Christ ni siya. Okay, so wala ang tong signal mga igsoon. So padayon ta, no, natay wifi connection nya, wala ang atong signal, pero salamat sa Ginoo nga lagi ta tay temporary na nagamit niya wifi. So karon padayon ta sa ato ang atong gisgutan. By the way, connection isa connect. So mga igsoon, pwede mo nga makakuan, pwede mo nga maka-share usab, no, pilagi sa pag-comment sa atong programa nga usisa sa kamaturan. Now karon padayon ta igsoon sa atong nga topic nga unsa man ang iyahang kanabagan ibang role, no? Kining bata nga mataon sa iyang role, sa diha nga mataon na siya unsa iyang role. Now sa Isaias igsoon bersikulo chapter 9 verse 6 na iyan diha igsoon kining bata nga mataw ang alang nato usa ka anak nga lalaki gihatag. So kining bata nga lalaki gihatag unya og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. So ang kagahom igsoon ihatag kang Ginoong Hesus o ang maong bata nga prophecy igsoon nga matao, no, igatungtong sa iyang abaga og ang kagamhanan praise God, no. Sumala, no, sa Biblia wala gid atong connection. So sumala igsoon sa Biblia, praise God, nga ang maong gitawag igsoon og kanabagan ibang katungdanan sa usa ka bata. Ang iyang katungdanan is gitawag sa igsoon og kanang ang kagamhanan ng igsoon is itungtong sa iyang abaga. So doon na say role sa diya nga mataw na siya sa kalibutan, aduna say role igatungtong sa iyang abaga
og ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan. So kaning bata kahibulungan, magtatambag. So kaning bata igsoon magtatambag. Dayon gitawag sa igsoon og Dios nga makagagahom. Amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Now, dinhi nato sa ma-resolba, praise God, kung pila man ka creator. Of course, sa Malakias 2:10 adunay usa lamang kita kamahan o usa ka Dios nga nagbuhat kanato. So usa ka Dios nga nagbuhat, it means creator. Then sa Isaiah 9:6, praise God, ang hisgutan igsuon kakatudayang Dios diya igsuon, hallelujah, mao po dito siya ang atong Ginoong Hesus. Di ba? Mao pod ang atong Ginoong Hesus, kay pinaagi igsoon sa pulong niya nga ang kagamhanan igatungtong siyang awaga ug ang siya tawag kay bulungan, magtatambag. So kay si Jesus Christ igsoon gitawag siya og kahibulungan, magtatambag, prinsipe sa pakigdait, pagtawag siya og Dios nga makagagahom. No, so si Jesus Christ day is Dios siya nga makagagahom. Unya, aside nga sa iyang pagka Dios nga makagagahom, gitawag pagyud si Hesukristo og amahan nga walay katapusan. So ang authority na saya na nato karon nga ang creator usara, og way lain igsuon ang Dios, og ang kana nga Dios mao ang atong Ginoong Hesus. Muna igsuon nga nahimo nga creator si Ginoong Hesus pinaagi sa iyahang pagka-Dios. Onya sa iyahang pagka Dios, gitawag sab siya igsuon og amahan. No, amahan sab siya nga way katapusan. Okay? Gitawag sa igsoon og amahan nga walay katapusan, si Jesus Christ. So how comes nga nahimo siya nga anak at the same time amahan? So ang sistema magud mga kaigsunan, ang iyang pagkaanak diha katong tawhanon magud niya nga kahintang, no? Mao na siya ang iyang pagkaanak katong gianak ni Maria, no? Katong gianak ni Maria nga iyang inahan, no, sa tawhanong lawas mga kaigsunan, mo to siya agi anak, manang agi anak ang tawhanon pud nga lawas. Mao na ang gitawag si Jesus Christ og anak, pinaagi sa iyang pagkaanak diha kang Maria sa bilang tawhanon, no? So mo na resolba nato nga si Jesus Christ gitawag siya og anak kay siya gianak man ni Maria. Unya at the same time bot pasabot anak siya, tao siya. At the same time naasab niya ang pagka-Dios, no? Kay duna say duha ka kanabaganing katangian mga igsoon or unsay naa niya. Doon sa gitawag og nature, na siya nature bilang tao, o doon na siya kanaganing nature niya nga Dios, no? So makita na to ang punto nga ang iyahang pagka-Dios katutong wala gi anak, no? Katutong wala gi anak igsoon, katong gitawag di igsoon og ganing pulong na siya, pulong, no? Nga mao ang pulong unya nagpakatao, it means nagpakatao, o dili na siya ingon nga igsoon nga kanabaganing sulagma, kundi intentional, but sa igsoon wala na siya ingon nga unplanned, kundi giplano kana siya nga nagpakatao, but sa gahimo siya gahulma siya lawas sa tao, no? O kana iyang gipaagi kay Birhing Maria aron nga mahimugso kining iyang tawhanong lawas, no? Muna gitawag sa igsoon og kanang anak, no? So katong gihimugso, katong iyang gibuntis, katong iyang tawhanong lawas gibuntis, no, gi anak ni Maria mga igsoon, mo to siyang nahimong tawo. Mo to nahimong tawo katong gianak ni Maria.
o kana nga nahimong tawo nga gianak ni Maria mao na sa mga igsoon ang kana ba ganing himo, praise God, mo na sa giyon nga kana ba ganing hulma or hinimo sa Dios, naghimo sa iyang kaugalingong lawas aron iyahang isuot, no, iyahang himon nga kana ba gani ibang isuot niya sa diha igsoon nga aron mahimo igsoon nga maisabay niya ang mga katawhan, mahimo nga iyahang mausa makauban higsoon ang mga katawan at the same time iyang maluwas kaya iyang main purpose mamang higsoon nga nung nagpakatao siya kaya aron gusto niya higsoon nga maluwas ang mga tao, no. So mo na nga si Jesus Christ nagpalansang siya dito sa cross, diha nga natao na si Jesus Christ nagpalansang dito sa cross, ug human sa iyang pagpalansang sa cross mga igsoon diha nagasugod nga sa iyang pagkabanhaw, praise God, diha na igsoon nga nakabaton tagkalawasan, naluwas kita igsoon pinaagi no sa ato nga kanang gitawag og pagsakripisyo sa tawhanong lawas sa atong Ginoong Hesus, no. Muna naluwas ta pinagi siyang tawhanong lawas, pero kato ganing nagpakatawo mga kaigsunan, katong nagpakatawo, haleluya, mao to say Dios nga naghimo og lawas, mo to iyang gipakatawo ang iyang lawas, no. Mo to naghimo nagpakatawo, kumbaga napalas lamang na termino igsoon nga dili siya normal nga tao kay nagpakatao aron maluwas ang katawhan. Pero ang punto din na igsoon nga katong Dios siya makahimo siya, no, paghimo og lawas niya aron iyang maluwas ta niya iyatang masagop diha igsoon, haleluya, sa kahugaw sa atong sala sukad pa sa atong mga ginikanan. Mo na naghimo na gid og pamaagi ang Dios aron siya makaluwas sa ato o pinagi niya maigsoon naghimo sa lawas iyang paagi kay Maria. Therefore nagbuntis si Maria o gianak ni Maria ang tawhanong lawas o kana igsoon maotong nagpalansang dito sa krus sa Kalbaryo aron ta makabaton sa kaluwasan. Una, no, nga makita nato ang punto nga ang atong Dios naghimo sa og lawas, pero it does not mean nga naghimo sa lawas katupong Dios gianak wa to sa diyan sa igsoon dili sa maoy punto nga katong Dios gianak, kundi ang gianak katong iyang lawas nga gihimo, no. Lalang man sa Espiritu Santo ang lawas. So speaking of lalang maigsoon, katong ang gianak katong gihimo lalang sa Espiritu Santo, pero ang spirit never nimo igsoon nga maanak kay spirit magud siya, no. Di sa mahimong pwede anak, ang gianak lang katong gitawag og lawas igsoon na muna, no, nga si Jesus Christ gitawag siya og Dios at the same time tao sab siya. Muna ang katangian or nature ni Jesus Christ bilang ga-ministry siya na dinhi sa kalibutan. Pagsugod niya sa ministry mga kaigsunan katong iyahang gihimo, no, katong gisulob sa lawas mo to siya paagi nga iyang maluwas ang tao, pero nawala ang iyang pagka-Dios.